Ligo na, bi. Ligo na ni. Ligo na. Agoy, nagpatay-patay man yun. Halina. Huy. Ligo na. Halina, ligo na. Halina. Ligo na. Agoy, nagpagahi-gahi man ka, uy. Nagpatay-patay man ni, uy. Huy. Ligo na. Talawan ni kag tubig ba? Na. Ano? Magpabugat-bugat lagi dayon ba? Magpapatay-patay ba? Magpakuan-kuan tuwa siyang liog ba? Ligo na! Huy! Halina! Halina! Ligo na! Abtik kag may kalaban na turog ligo talawan ka. Magpatay-patay ba din kagay-gahi man ka? Anong pagay-gahi man kag ligoon ka, ha? Nama ako ba sip akon ti ka? Na, ligo na ta! Na. Agoy, nagpagahi-gahi. Lagi din ba? Gahi. Huy.